O sige, ato kining kalampagon kay sumo man gud kaayo ba nga parang mga timang lang. Ang unsa ganito? Aw kadto bang mga sekta nga naglumbahay og angkon nga sila kunotong iglesia nga giingon ni Jesus Kristo sa Matthew 16:18. Hoy, ka mga ignorante ba ninyo sa Biblia oy? Kadugay na kaayo. Unya ang uban sa inyong mga pastor kuno. Nangamatay na sa kadugay pero hangtod karon, gabino ang gihapon sa pagsabot sa Biblia, sus, panabangi. Sayon raman unta sabton nga adunay nay iglesia sa wala pa magpakatawo si Jesus, Acts 7:38. Unya kini niya nga iglesia nabagsak kini tungod sa kagahi sa ilang ulo, basa Romans 11 verses 11 to 12. Busa nagaingon ako, nang hipangdol ba sila aron sila mahulog, kana dili mahimo, kundili tungod sa ilang pagkapangdol miabot ang kaluwasan sa mga gentil, aron sa paghagit kanila sa pagpangabugho? Sa 12, apan kung ang ilang pagkahulog mao ang pagkadato sa kalibutan, ug ang ilang pagkawala mao ang pagkadato sa mga hentil, unsa ang pagkalabaw pa niini ang ilang kahupnganan. Nan karon kitang mga hentil itinagpira ta sa kanila sa Hudyo, matod sa Roma 11 bersikulo 16 hangtod 24. Mao nga walay bisan kinsa sa inyo nga may autoridad nga mo angkon sa iglesia na yan. Pastilan, kawalag gyud intawon kabangkaagan ba? Aduna nay iglesia, Acts 7:38. Karon kay nangabali ang ubang mga sanga. Hingkuha ang Dios sa sanga gikan sa olibong ihalas. Mao kana, kita, mga hentil, unya, gipapilit rata sa orihinal ng punuan sa olibo. Unya karon, ang kuno ninyo nga kamo mao ang punuan. Roma 11, bersikulo 16 hangtod 24. Sus pagkahilas kaayo ninyo ba mga bagagnawong? Naunsa naman ng kabutanga sa inyong mga utok? Ang problema kasi dito, marami ang mailad ba? Looy gyud kaayo in town ang mailad. Lain pa, kining maong iglesia wala pa kini maitayo. Kasabot ka? Sa hula ni Propeta Amos sa 9 bersikulo 11 ug 12. Gipukaw sa laing panahon sa aklat ng mga gawa, Acts 15:16. Naunsa naman mo oy? Future perfect tense, kasabot ka. Future perfect tense. Kanus a? Ito yon. Galatians 3:28. The fulfillment of Matthew 16:18 is still in the far future. Revelation 7 verses 9 to 17. Kasabot ka, Tor?